Giablihan nako ang portahan kay paghuman namo og panghatag og bugas nila, nagdagan siya, nagda siya og sud-an kay iyang ihatag namo. Maong gigakos ko niya tungod sa akuhang kaluoy kay wa ko gadahom nga ingon ana iyahang ibalos namo sa among pagpanghatag nila og bugas og sud-an og tubig. Maong dako kayong akong kalipay kay wa ko nagdahom nga ingon ani diay ang among masinati nga ingon ani gyud ay ang kasing-kasing sa usa ka Bisaya nga kung unsa man gani ang imong ihatag, makamao sad sila mobalos. Mao nang wa jud ko gadahom sa mga kalisod nga ilang naagian nga bisag naglisod na sila og kaon sa ilang mga gikinahanglan, pero nahimo pa jud niya nga mobalos sa pagpanghatag namo og sud-an. Mao nga grabe, grabe na kong hilak aning higayuna. Bisan gani karon nga nag-record ko, gahilak gihapon ko kay dili jud ko ka-relate sa mga nahitabo.